praise God, dalay ko na itong buhay nga Diyos. Mga igsuon, no? Mga igsuon, anaabak kita karon sa kabuat sa itong gihambing sa itong kasing-kasing sa atong pati nga tunot o dili makipag sipuli sa itong isang tao. Igsuon, atong pagkabuhi ng igsuon ang atong pagka madinuntanon mga igsuon, pag kinabuhi